Espiritu Santo, mana kaninyo. Mana usab kanimo. Sa makausapa, anaya kita sa pagpadayon sa tundibusyon nga to kang San Jose. O garon kita maandam ng santos nga kasaulugan, pangayon tang kapasayloan sa atong mga kasalanan. Ikaw nga gipadalaharon pag-ayo sa mamahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga miyanherong pagtawag sa mga makasala. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan, aron magpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon takda sa Dios sa makagawom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon takita niya nga to sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos nga tungod sa dili ikakasoy nga pag-amuma, nagpili ka kang San Jose, nga bana ni Maria, nga inahan sa iyong anak. Itugot nga matabangan nung kami pinagi sa mga pangaliya, diha sa langit, ug makapahimulo sa iyang panalipod dinhi sa yuta. Kini ang magipangayo, pinagi sa mga Kristo iyong anak, nga buhi hari bangin mo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Inutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Kamo ang katawhan sa Dios. Gihigugma kamo niya ug gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo. Magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop ug magmapailubon. Pag tinabangay ug pag pinasayloay kamo, kun duna kamoy mulo, batok kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasaylo ay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug idugang nining tanan ang paghigugma nga mao'y magbugko sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Kay alang nining kalinawa, gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug magpasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahandianon niini. Pagtinudloay ug pagpahimangnoay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamog mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Diyos uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat sa Diyos nga Amahan. Pinaagi kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Padayga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Padayiga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Dayga ang Ginoo diha sa iyang sanktuaryo. Dayga siya diha sa ali sa iyang kusog. Dayga siya tungod sa iyang gamhanang mga buhat. Dayga siya tungod sa iyang harianong kahalangdon. Padayiga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Dayga siya sa tingog sa trumpeta. Dayga siya sa lira ug alpa. Dayga siya sa piyang-piyang ug sayaw. Dayga siya sa mga kuldas ug plauta. Padayiga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Dayga siya sa malanog sa mga piyang-piyang.
Dayga siya sa masipa nga mga agong. Ang tanang mga buhi, padayga sa Ginoo. Alleluia. Padayiga sa Ginoo ang tanan nga mga buhi. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa mga tinunan, sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang manghimaraot kaninyo, ug pagampo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, pasagpa usab ang pikas. Kung adunay muagaw sa imong kamisa dentro, ihatag usab ang inyong kamisin. Hatagin ninyo ang tanan nga mangayo, ug kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinig bawia. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Kung mauray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasala, nahigugma man ni atong nahigugma kanila. Ug kung mauray buhatan ninyo maayo kadtong nagbuhat kaninyo maayo, nganong magpaabot kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala, nagbuhat man niyana. Ug kung mauray inyong pahulamon kadtong inyong gituhan nga makabayad, nganong magpaabot kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala, magpahulam man ngadto sa mga makasala ug magpaabot sila nga bayran. Higugmaa hinuon ninyo ang inyong mga kaaway ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran pa, kaysa ingon nini dako ang ganting inyong madawat ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kaysa maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton, ingon man sa mga dautan. Busa pag maluluyon kamo, ingon nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa iyong isig katawo, ug ang Dios maghukom kaninyo. Ayaw sila pakasada, ug kamo dili pakasadon sa Dios. Pasaylua sila, ug ang Dios mo pasaylo usab kaninyo. Panghatag kamo sa uban, ug ang Dios mo hatag usab kaninyo. Madawat ninyo ang mga hustong takos, pakapina ug pakapinan pagayud. Ibubo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahagkom. Ang taksanan ninyong gamiton alang sa uban, mausab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Kolosas, gidescribe dinhi kung unsa kita. Ingon dinhi, kamo ang katawhan sa Dios. Gihigugma kamo niya o gipili aron maiya. Bisan gani diri sa Ebanghelyo, naghisgot man kini nga kita ang katawhan sa Dios. Apan sa unsang paagiha nga kita katawhan sa Dios. Una, diha sa unang pagbasa, giingon dinhi nga bisag unsay inyong buhaton, buhata kini sa ngalan sa Ginoo. Pagkamanggiluyon,
pagka mahigugmaon, mapaubsanon, maaghop, magpailubon, ug pag tinabagay ug pinagsayloay. Siguro maingon kita dinha nga maayo kayta nga Kristohanon kung pananglitan malikaya nato nga magbuhat og dautan ngadto sa uban ug magbuhat kita og maayo. Para sa ato siguro kampante na kita nga masulod na kita sa langit ani kay wa man ta magbuhat og dautan ngadto sa uban o kaha nagbuhat kita maayo ato sa atong isig kaingon. Apan baya makaigsunan naapay gisulti sa ang atong Ginoo diri sa ebanghelyo nga sobra sa kasagaran. Og maingon ta nga lisod gayud nga mabutang nato nga sobra sa kasagaran nga pagabuhato nato. Kay gani mingon man gani siya nga kun ang inyong higugmaon kadto lamang nahigugma kaninyo unsa may iyong mapaabot. So sa tuwa pa, demanding kayo ang giingon sa atong Ginoo nga dili lang kita nahimong katawhan sa Dios tungod kay regularly gibuhat nato ang mga butang nga expected sa atua, kundi maigsoon ko na ni Kristo, labaw pa sa gibuhat sa kasagaran. Tataw kayo nga pananglitan giingon dinhi, higugmaa ninyo ang inyong kaaway ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. Sayon bana lisod. Kay ang paghigugma sa atong isig kaingon sayon da siguro para sa uban. How much more kaning paghigugma nato sa atong isig kaaway? Sa isig kaingon nga nakasala gani bisan gani kanato nahimo natong kaaway. Ug mao ka na makaigsunan nga kung tanaw nato, mas labaw pa, mas giingon pa nato nga naa ang kalisdanan, pero mao ka na ang magdala ka nato ngadto sa mas hingpit pa nga pagkakatawhan sa Dios. Ug unsa man kana ang pagkahingpit sa katawhan sa Dios, kanang musbuguhat sa sobra sa kasagaran. Pananglitan lang, mingon ta nga, nagasimba man ko kada adlaw, nagasimba man ko kada Domingo. Unsa man diha nga rason nga di ko makasulod nga tusging harian sa langit. Labaw pa ang pagabuhato nato. But because it entails pagsakripisyo. Mao na makaigsunan nga kung tanaw nato sa ebanghelyo, mao na ang giingon nato nga ang mga demand sa pagkakristohanon labaw pa kaysa kasagaran. Mao na nga gisaysay diri sa ebanghelyo nga ang paghimo sa ingon naay purpose. Ngano mo higugma man ka sa kaaway nimo. Tungod kay dili lang ni para sa imong kaugalingon kundi para usab diha kaniya. Sa unsang pagiha nga pananglitan, nagtanaw ka sa dili lang sa imong kaugalingon, kundi para sa iha. Pananglitan, sa pagpasaylo. Nga ang pagpasaylo, nga pasabot niini, nga siya usab, dili ingon nga mapriso lang sa paglikay-likay sa imuha, kundi mahimo na siyang kampante nga makikita sa imuha, because he is already forgiven. Unsay pasabot pagayod niyani nga samtang ikaw kung nakapasaylo ka ngadto sa imong isikingon nagpasabot nga wala na ka di na ka mag-alanganin nga mutan-aw sa iya o makighimamat sa iya. Sa samang paagi pagpasabot kini nga imo sang gipriso sa kahingawa, imo sang gitawag nato nga gipahilayo sa pagkapriso sa paglikay-likay diha kanimo. Unya ultimately ang nahitabo niini mao kini nga kamong duha naluwas sa maong sitwasyon. Nga kamong duha nakaingon kita nga gipakita ninyo nga mas mipatigbabaw ang unsaman ang kaluwasan. Mao kana makaigsunan nga sama pananglitan miingon dinhi.
Remember, when you forgive, you heal, and when you let go, you grow. Dili lang ikaw mitubo sa imong pagkakristohanon, dili lang ma-describe nga katawhan ka sa Dios, kundi labaw pa sa kasagaran nga imong gipakita dinha tungod kay mitubo ka, and at the same time naluwas usab ang imong isig kaingon. Mao kini makigsunan nga kung tan-awon gayud nato, very demanding ang pagka-Kristohanon. But it means nga naaday labaw pa sa kasagaran nga atong gibuhat ug unsa man ang tuyo ug tumong nato niini. Ang kaluwasan dili lang sa imong kaugalingon kundi alang sa uban. Nga kumutabang ka ngadto sa uban, naluwas usab siya. Sa imong kaugalingon usab, mao kini ang basihan nga sa atong kaugalingon makasulod ta ngadto sa gingharian sa langit. Maigsoon atong pamalandong, kita bagayod nahimong katawhan sa Dios. Kita bagayod naghimo sumala sa ngalan sa atong Jesucristo. Apan hangang halawong pagayod nga hagit alang kanato mao kini nga kita ba mihimo labaw sa kasagaran. Dili pagpasabot nga mas hawd ta sa ilaha. Dili magpasabot nga maingon ta nga moabot ta sa punto nga mas makita nato nga self-righteous kita sa atong kaugalingon. Kundi ang tuyo og tumong nato nga maluwas ta ug ang atong isig kaingon mahimong maluwas usab. Dili sa yuno. Pero that's make our Christian faith and following of the Lord more demanding but more fulfilling. Nga ana diha ang lalong nga kalipay nga dili lang ikaw naluwas kundi ikaw usab nakaluwas ngadto sa imong isig kaingon. Tungod kay sa imong kaugalingon nagbuhat kag kaayo ug labaw pa sa kaayo ug ang maong kaayo na replicate sa uban pinagi sa pagbuhat ug nahimong naluwas usab ang uban. Hinaot paon na. Mudangop kita karon ngadto sa Dios Amahan alang sa panabang nga atong gikinahanglan sa pagsunod sa panig-ingnan ni Jesus nga nagsulti kanato sa paghigugma sa atong mga kaaway. Matag pangaliya mutubag kita, Ginoo nga mao ang gugma sangkapi kami. Ginoo nga mao ang gugma sangkapi kami. Nga ang mga nangulo sa simbahan musaksi sa ilang mga katawhan sa pamaagi sa pagluwas, gugma ug pasaylo aron musidlak ang kabalaan sa Dios diha sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo nga mao ang gugma sangkapi kami. Nga kadtong adunay kapungot o kayugot, batok sa ilang mga silingan, makaamgo nga kung sila maulipon sa kalagot o kaligot-got, hayan mahimulag sila sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo nga mao ang gugma sangkapi kami. Nga ang mga pamilya nga nagkabahin-bahin og nangabungkag tungod sa walay pagsinabdanay sa usag-usa, mahibalik sa ilang kanhing kasuod og mainitong pagbati. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo nga mao ang gugma sangkapi kami. Nga ang mga masakiton makakabot sa kalinaw sa hunahuna nga muli pang gikan sa ilang pagkamatngon sa talagsaon nilang papel sa pagpakighiusa sa kasakitan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo nga mao ang gugma sangkapi kami. Nga ang mga nangamatay makaambit sa kalinaw ug kalipay sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo nga mao ang gugma sangkapi kami. Diyos sa mamahan, nasayod ka kung unsay maayo alang kanamo,
Kuha gikan sa among mga kasing-kasing ang mga kayugot o panalangin, ang among paningkamot sa paghiugma sa tanang katawhan. Kining among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon, magamok-amo na akong sakripisyo, dawaton ta sa Dios, samahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok biyang santos nga simbahan. Human kami madasi Ginoo ining makapabuhing sakramento nga nangamuyo kami sa among paghalad sa gasa sa pagdayeg nga sa among pag-alagad katabangan unta kami sa mga pagampo ni San Jose nga imong gihatag nga halili sa amahan diha sa iyang amahanong pagbantay sa imong bugtong anak. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santo samahan Dios sa tunhay makagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay gibuhat sa imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisulutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa himaya diha sa pagingon. Santos ikaw, Ginoo, ang tubulan sa tanang kasantos. Ipadalay mong Espiritu magsantos sa mga gasa, aron mahimo kinilang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa matinud-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana,
kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag dining ato sa matinunan ug miingon. Dawata kini Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis ang dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron lamang sila mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron maghandom sa kamatayon magabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo mahan, nining panin sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip ang ayan nga moatubang walagad kanimo. Himua kami nga mga lawat sa lawason ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo mong simbahan sa tibok kalibutan. Himo ang maing pinsa sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Romulo Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab mong maigsuon nga nangamatay. Malaumon mabanhaw sila ug tanang nangamatay da sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan na makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles. Usa ta mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo mga mamahan. Diha sa Espiritu Santo ang tanang dugimaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Ug karon magiusa kita sa pagampo ngadto sa mahan. Atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa kasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Manghayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tarang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilo sa tarang kasamok. Samta nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kung dili ang pagsalig sa simbahan. Usibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanino. Ipakita ta ang atong panaginig suunay.
Kini mga kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. Human kami madasi Ginoo, nining makapabuhing sa kaminto, magpuyo unta kami alang kanimo diha sa katarong o kasantos. Tungod sa panigingnan o pangama ni San Jose, tao nga matarong o masinugtanon, nga nagalagad aron matuman ang imong dagkong mga miseryo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Mayong buntag ka natong tanan. Pahibalo, schedule o assignment sa mopahigayon sa Hot Meals on Wheels. Setyembre 16, Martes, ngadto sa Area 3. Setyembre 18, Huwebes, ang Area 6. Setyembre 13, Sabado, Parish Youth Apostolate. Ang Confraternity of St. Joseph nagapadayon sa pagdawat og mga sponsors para sa Hot Meals on Wheels. Dula lang ang inyong ako o diretso lang kamo sa opisina aron mahatagan kamo og schedule. Daghang salamat sa inyong pagkamanggihatagon. Palihog manindog.
Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Diyos sa makagawom sa tanan. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, dada ang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagampo kang San Jose, Diyos sa mga mahan ug magbubuhat, gihatagan mo kayong mga gasa ug mga talento alang sa imong himaya. Atagi giampo namo pinagi sa pangamuyo ni San Jose. Nga panalanginan mo ang buhat sa among mga kamot. Nagampo usab kami nga gabayan mo ang tanan nga mga bana. Unta mapanilipdan ug mahatagan nila sa ilang panginahanglan ng ilang mga pamilya. Hinaot nga ang panigingnan ni San Jose, mapausan ug masunurong mapakita sa ilang kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.